Apa sa imong yoyo? Ngano na mapudlo? Kalibangon ko. Bukang lulo oy. Tay. Naunsa kayo? Mingaw ng kunjana bay. Lipay kay kunjana. Ay kabala ka ta ng pingan tika. Ay kabala ka jana. Ang pingan sa tika. Layo magugkay ning buhol ba? Naglamok di si gawas bay. Asa naman ito kung namin naku rin yung ayaan maghihapon? Ikan, naan naman iyan niyakan? Oy, yo, asa mo kayo? Ngita ko na yung makahimag kikapiso nito, natulong na. Una man dito yo, kaya ko gana muli. Nano ba makainan na, noon sa amin ito? Gimingaw ko dyan Ay, nabalaka, ay mauli naman yung kanito ah. Dugal palagi. Ay, mauli naman, ay matulong na ka. Di lagi ko muli. Kahit pa kayo kagulo. Lumiin na kayo. Una man dito, pasagdi ko diri. Bantay nga, muna ako nito ah. Hello, Chato. Gati at luka diri oy. Musulod na lang siguro ko oy. Abrika! Yate na nalog. Abrika ba? Wajay mo abri boy. Yate ni bataan ni. Ipagawas na sa iyang amahan. Nawa ko na ngatol na. Bahala ni bataan ni oy. Uy! Naunsa man ka diri? Natulog. Nganong diri man ka natulog nga daghan kay lamok diri? Dili na ko ninyo abri ang gabi. Maunay tagam nimo, magsigi gawas-gawas gabing dako. Suko man ka. Boss, kape na. Ay, boss, sige. Bantur ako dira. Diri na ka ha, bantay si Lolo. Si Lulu nasan? Boss, kamusta man lulo ni mo, boss? Mao lagi, samukan kay tiguang nga. Kinsa ba ito kasama ni mo sa bultahan? Pag umangkon akong badlongon, An! Apa sa imong yoyo? Ngano na mapudlo? Kalibangon ko. Bukang lulo oy. Yo, alis diri yo. Tawag ka, oh. unsa naman sad? Si Lulu ba? Ato asa diri ya. Samukan nimo oy. Tanon sa imong lulo. Ay, nalibang na pud. Tay. Naunsa kayo? Ate ang bata ka. Jong, iluhi kog tiwas.